ang gihisgutan ni San Pablo dinhi sa unang pagbasa, niingon dinhi nga ang tanan yung tao mamatay, nga inig kamatay nato muatubang ta sa maghuhukom ug muhatag tag husay. Kitang tanan pariha ra gid tag hukom, ang muhukom mao ang Ginoo. Kita yung tanan nga tao. Si Kristo sa Ebanghelyo gusto nga ang hukom unta sa Ginoo para nato mahimo gyud nga favorable. Kana bang dili ba negative? Kana bitang atong naa sa kaning mga bilangguan, labi nas naas mga detention jails, pariha aning liluan, kanang konsolasyon, kanang CPDRC, Cebu City Jail. Kadtong mga bilangguan nga akong na-assignan sa una, kadaghanan nila naghuwat kanusa ang ilang desisyon sa ilang kaso. Wagi usa nilang gustong makonbikto. Wa gyud. Bisag nagpuyo na sila dito tag napuo ka tuig na naghuwat og kanusa madesisyonan ilang kaso, ang ibungat gyapos ba ayaw sad padiroy makonbikto masadlan ako. Kani din imong pagpuyo dinhig napuo ka tuig. Tabla ra man sa ning nakonbikto ka. Nya di pa jud ka mo sugot nga makonbikto. Hadlok kita kay ang pagkakonbikto nimo sa usa ka krimen or usa ka kaso nagpasabot silutan ka. Why usa natong gustong silutan oy? Kamo, gusto mong masilutan mo? Ha? Dili no? Ambot lang, kinsay gusto. Hasta ako di ko eh. Bisan din ni siyuta, di kita gustong silutan, mulikay kita sa silot. Maobitan ng sigitag pamakak, siging pamakak, aron di lang yun masilutan. Pagtindaghan ng bakakon din eh, nagwali na gani ang usan. Nakatugan nga naman ko noon. Saan man yun? Mao magini. Mao na nga, kanabang hadlok tag silot. Nakasabot kaayo si Kristo na ini. Munang niingon siya, ang number 1 nga misyon sa simbahan ug sa mga taong nag-alagad sa simbahan, ang pagpangita sa nawala. Kinsa man ning nawala, kana bang naanod sa sala sa kalibutan? Kana bang wa na kaila Ginoo? Wa na gani mo ila nga kanang ilang gibuhat sala. Daghan kay na karon. Maobitan ng sikog balik-balik ana dinhi kanang puyo-puyo. Dako kay nang sala ang puyo-puyo. Kanang magtipon-tipon ang pulos babae, pulos laki niya mag-sex. Dako kay nang salat ang homosexuality. Kanang pagsigig pangural nga hastang agianan maalihana, dako kay nang sala ang kadawo, greediness. Di ba? Tutok man muna ko. Wa mo mo to? Sala na. Sige kong, o kana. Sige kong ingon nga, ayaw na mo pagsig pangiskis anang inyong kilay, kanang sigig pangkulor anang buhok, paputi anang naong, dako kay nang sala ang vanity. Gipakawa ni mo ikapuslanan ang gihatag sa Ginoo tungod kay ang imong gusto mo, imong tumanon. Mao nang mo ingon sad ko, sala pud nang magsigi og gamit anang pills, kondom, palaygit, hasta na ng abortion. Dagko kay na mga salaa kay imong gipatay ang gibuhat sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo maghinulsul ta sa ato mga sala. Magtinabangay ta nga makapanghinulsul ta. Ayag yung gibutang diri, highlighted kayo, kaduhagin niya balik-balik. Dako kayong kalipay dito sa langit basta dunay usa ka makasasala nga maghinulsol ikumparar sa 99 ka mga buutan nga tao nga wa nay mga sala. Sa ato pa 99 ka anghel, 99 ka santos,
lupig sa usa ka drug addict nga mabalik ngadtos Ginoo. Nya kamo karon maningkamot mo nga ang mga addict, ang kanang mga kawatan, kanang mga rapist makaila Ginoo. Maningkamot mo dili. No, lingi-lingi na ba di ra ba mo? Magsige man og palaban, ikaw. Ana. Sige, pangitaan na, pangutana na imong tupad, lingi ay imong tupad. Puslan man ni sugod mo lingi, sige lingi ako na rin. Ingna maningkamot ka ana. Ingna gusto ka maningkamot ana. Sige. Nya, unsaon man nato pagbuhat? Mao nang naata dihay works of mercy. Kanang atong 14 ka works of mercy mao nay atong hinagiban og agianan aron maluwas og mabalik unta kining mga nawala. Na kami-memorize na mo sa works of mercy. Pangudigo mo na ako gibutang da gawas. Picture na ninyo or kada ninyo simba, balikan na diha nya memorize nya human dayon ighumas misa buhata. Kana lang mo ingon pasakas inyong balay ang way balay. Kanang mga piniriso inigawas labi na ng mga adik yung kaayos una nya na priso inigawas ana murag wa na nay mo angko nila maglakaw-lakaw na lang na pasudlas inyong balay di ba makakita gina Ginoo makahinulsol nga anang adlaw Ginoo pasaylo ataw ko sa akong mga sala. Salamat nga napagi ni welcome nako. Mo na nay. Pero inyo nang i-reject. Ala, mao man ni katong adik sa una. Mao man ni nagpatay ni ko. Ay. Ana, moingon din siya. Wa na gid nang mahal ko. Puslan man may pagmanabla. Ana. Di ba? Bihay man yung palabihon. Pasudlos niyong balay para kamuray patyon o manablang patyon to niyatanan. Ang zaman, hay may mong palabihon anak. Yung kakarisgo sa dana pa ni Roy. There is no amount of risk that can prevent us from looking for a lost sheep. Tanawa ragod ang example ni Kristo. Purtig yung risguha. Ang usa kuno ka magbalantay karnero nga naay usa ka gatos ka karnero mawad-an og usa biyaan niya ang 99 kadako ang risgo ug katong 99 mo'y mawa kakita niya sa usa ikabaylo ring usa ka buok ug mawa tong 99 nga nawa naman siya dito iya namang gibiyaan risgo di ba pero dili mo kwenta ang Ginoo og risgo. Ang iyang gikwenta ang imong gugma sa pagpangita sa nawala. Kana mo iyang kwintahon. Ikaw niya pa din, mawa itong 99. Ay, wala naman na kwintahas Ginoo. Ang iyang ikalipay nga makit-an tong usa. Nya kamo, na kay anak 5 ka buok. Ang usa manuyupay. Nya wa mo uli. Ito agasuyok. Biyaan imong upat aron mangita katong usa. Yang imong gibiyaan nga upat gaduwa og kandila nasunog imong balay. Naapil pag yung kasunog ang upat. Magmahay ka pero ang katong imong anak ka usa ka buok manuyupay porting hilak gakos pa nimo mapasaylo ako na among ang atong balay na among ang akong mga igsuon tungod sa akong kabuang saylo ataong kuma saylo ako Ginoo na zaman lipay ka na uy mao ni ang posibleng actual nga mahitabo no nya okay ka na inahan huy tubag sige na lang ayaw na lang ng imong mga anak kay maluoy man jud ka ng anak ang imong bana wa mo uli kay tuas kabit nya ang imong unom ka anak naas inyong balay biyaan nimo ang unom aron pangitaon to nimong usa ka membro sa imong balay nga wa mo uli tuas kabit unsa man mangita ka nya inig-abot ni sige kay kauban lang gyapon to nimo sa imong kinabuhi
Nya nawa man ang usa. Nya unom kabuk imong anak, di ka makapasuso sa masuso kay biyaan usa nimo kay moadto ka sa kana ganing katong nawa tuas kabit. Nya igabot ra ba nimo dito, tamparoson ra ka, insultuhon ra ka, hinginlan ra ka. Pero moadto gyud ka kay aron pagpamasin nga madani mo pagbalik ang nawala. Asawan, moadto ka. Di ka kami kun bahala nagmadunot ka diyang panuwaya ka, yawaa ka. O magpakabuhi man ko para aning ako mga anak, tungod sa akong mga anak, dili para nimong panuwaya ka. Basig nalimot ka, di pa tungod niya, way unom. Timan gina, ha? Timan tinani in taon. Pagkawa gyud ni mo'y batasan. Pagkawa ni mo'y igabahos na kanang unom nga imong giatiman tungod ana na naghimo naman sa ganit tulo dito. To na say tulo dito. Nanay unom dire. Nya dili ka mangita ana nga purti ana ka productive. Di ba? Ang yaron inigsaka ni mo sa langit, wa man to nimo pangitaan. Dawaton ka. Di gyud. Wa man kakatuman sa sugo sa Ginoo. Mao na si San Carlos Borromeo ang iyang tumong ang pagpangita gyud sa nawala, conversion of sinners, renewal of the church. Sa iyang kabatanon nga obispo 21 anyos nangandoy na siya renewal of the church. Ang ato mga 21 anyos karon mga way buot kasagaran. Sige lang duaan ng mga computer, sige lang dua, di gani ka mong manghugas og plato. Pero siya naningkamot na for the renewal of the church. Kamo mga tiwasuno na magimo kadaghanan, pareha man ta. Mao ni inyong paningkamot, renewal of the church. Kining kalibutan karon nga nabuang na aning bisyo, nabuang na niining mga corruption, nabuang na niining mga kalaway, niining mga pornography, niining mga premarital sex, extramarital sex. Ang sex na mo'y number 1, ang kinabuhi na mo'y last. Yano kayong patyon ang kinabuhi aron lang mapadayon ang iyang sexual satisfaction. Ha? Nanikamot mo pag-renew na ini. Kaning kalibutan na mga batanon mas mag-ampo pa atubangas computer tungod ng ilang mga games, mga TikTok o kana mga Facebook kaysa magluhod atubangan sa imahin sa mga santos o mag-ampo sa santos nga rosaryo o magbasa sa Biblia. Naningkamot pa mo ani nga marinyo ning kalibutan na. Hilom lagi mo. Ya, tutukan sa kunyo. Ikaw pa din, naningkamot ka. Wasad. Naasay mga kuan, mga makasasala kayo, kanang mga palainom ba? Palainom. Ning testimony agad siya nga, Pader, akong gigahin ang tulo ka semana nga di ko mo inom. Aron ang akong magastos inom, akong mapalit og slot. Nan ka anak, ug namatay siya anang anak nga mga simanaha, siguro gyud kong malangit to siya. Kay ni fasting man siya sa inom, pero pag human sa niyag donate, wa na ko kaybaw. Anak no, ay lang na okasyon muna karong sunod semana maligya na sa ta. Sige, nindog sa ta.